people, welcome back to my channel. It's me, Inday Hazel. So welcome. So for today's video or for this video, I'll be showing you sa akong skincare routine finally. Sa akong Instagram and Twitter about my skincare routine, and na-video ko atong miaging last 2 weeks, but wala ko siya na-post kay grabe kay na ako ka-busy, no? So nag-kuan magud mi, nag-prepare mi sa ika first birthday sa akong pugmangkon or niece. So, mauto nga na-busy kayo ko. So, without further ado, let's get start! So, guys, by the way, guys, ang ako din skincare routine is by Set de Aisha. And, bago pa na ako din na-notice ba nga product din, gusto lang din ako siya nga i-try. Then, actually, nag-work mo po siya, na ako siyang na-try. Actually, ako ang sister-in-law, my first aning nga nagamit din, isunod lang ko sa iyaha din. So, okay na siya gamitin sa ko. Actually, kung kita mo og skincare routine ninyo or mangita mo product nga inyong ibutan sa inyong naong, imuon ninyong skincare routine, pangitaan gito ninyo tong mo fit sa inyo ang skin sa inyo ang naong, no. So klase ta og mga type skin types atong naong natay dry na pud tay sa oily. So ako lang yung i-suggest ninyo, guys, na once mo try mo og gamit ana nga product din, dili bitaw mo sure bitaw nga mo okay dito sa inyo ha bitaw. So I suggest you guys na inyuhasang i-try una or inyuhasang tawag ana, inasang obserbaran ba kung mag-allergy ba mo or unsa ba mahitabo sa inyong dagway. So ako, guys, ang gihimo is nag-try ko diri na akong gibutang sulod sa tulo ka adlaw, then okay naman pud siya. Wala siya, wa ko nag-allergy, so I decided na ako na lang siya ibutang tibok naong nako. So nara di akong gigamit, guys. This one, blooming, I don't know, that's one, and toner. So kani siya, guys, mao ni siya ang gamiton or i-apply during night time. And this one naman is para sa pang-adlaw. So na siya sun protection siya, guys. So pag-protect siya sa sun aron dili ra kay di masunog imong dagway. And toner gamiton nimo ni siya day and night. So naa ni siya soap, guys. So ako lang i-flash ang pictures sa ako ang with this product and katong sabon. So this one. So mao to siya, guys, ang picture gid niya sa mao to ang sabon, mao to siya tanan ang set, no. So napalit din ako siya, guys, 320. Yes, ang isa ka set, and tunga ang iyang sabon, guys. Isa siya ka bar, then gitunga siya. So dugay siya mahurot, guys, kay grabe bula jud kay siya, no. So naggamit na ko ani sulod sa usa ka bulan o 1 week, 1 month and 1 week. So hapit na ko mag 2 weeks ani ginamit, no. So as I observe, guys, okay ra gid kayo siya gamiton, no. Actually sa ako okayhan ra ko sa ako sa akong panagway nga nakagamit ko ni ana, no. So mao na ni, guys. So mao ni ako ang resulta sa akong panagway karon, although nga napa siya gamay nga mga pimple mark na nangabilin. Actually kani siya nga purpose, guys, is ako lang gusto jud nga mawala ang ako ang bugas-bugas and medyo mawala-wala ang katong mga balas-balason ako ba. Inik ana mo gud ako sa akong dagway sa una, guys, kay kanang balas-balason kay siya ba, what I mean nga kanang rub kaayo siya. So first day na ako magamit, wala pa kausaban sa akong naong. Second day sa akong paggamit, medyo nagsugod na siya pamasnit. And pagka 3 days gid, guys, as in na-manage jud akong naong. And very safety ra ka siya gamiton kay ngano dili siya ga pula ang imuhang naong nang unless sa katong niagi nako nga na nagamitan fair skin nagpula akong naong. So actually nahadlok ato nga tan kay gapula mo gud akong naong, and okay ra sa siya gamiton, pero ako ang naong dili kauyon ato. So kani pasalamat ikog dako ani kay nahamis-hamis akong naong, and wala jud ko nag-allergy and wala jud siya namula. Even though ang ako ang sister-in-law wala jud siya nagpula-pula, no. So ako ani siyang napalit dito sa Robinson Place, Valencia. So dito na ko ni siya napalit, no. So 320 lang kayo siya, barato na kaayo siya, and very worth it kay dugay jud kay nahurot akong toner and kani akong mga cream dugay kay nahurot. And so mao to, guys, no. So akong ipakita sa inyo ang akong last video. Ako na lang ibutang diri, ako na lang i-insert, no, kaong so mao ni siya. Actually mahingdo siya diri, makuha siya og mga whiteheads sa nadaghan di kog mga whiteheads, no. So karon medyo wala na siya, and padayon lang tagamit ani, no, kay nakita na dyan akong resulta. So very thank you kay this one, blooming. So naara di ay ang video, ako na lang i-insert, no, kay late naman jud kay akong paghimo, titiud na napundo lang siya sa akong cellphone. So nara dito akong last video, guys. So is kani
Ano, 2 days na dahil ni Nagi, no? So, karon pa na ako siya gipang ablihan. Karon pa na ako gipang tanaw, no? Ako lang gipang tigom. So, I bought this. Alam mo ito, sa price na 88 naman dinali ni. From Daiso, guys. And dagan kayo siya. Ang tabang sa akong makeup, no? So, the next year, ko pa na ako na siya na-try o gamit, no? So, the next year, I bought this. Yes. It's Maybelline New York Master Prime by Fake Studio Primer Base. So, it's worth 399. Mahal kayo. So, inani ra siya nung kagamyan din. Mahal kayo. Ako na siya napalit ito sa department store sa Robinson. And next one, these 2 items. Ako, nipalit na jud ko ani, no? Kasi ako nagkakitaan sa mga YouTuber. Yes. And the shades of 35. Bali. Yes. 35. And, dili na ako na siya kanang skin tone, but ako na siyang gipalit kay mas hindi na ko na make up and day na skin tone. And mao na sa gid ni nga nabilin dito na mas lighter siya gamay, no. So mao ra to tanan akong napalit, no. So pa na ko ni panapantrayan. So but this one. So na din siya sabon, guys, nga 2 So mao to siya tanan, guys. Mo to akong video atong niagi, no. So update na ko ato mga 2 weeks or 3 weeks ba ko atong nakagamit. Ambot na isgutan to dito nga video, no. So karon naman pud, guys, akong i-flash ang ako ang karon nga picture o atong niaging picture katong wala pa ko nagamit ani. Actually bugas-bugason ko that time, so akong ibutang diri, ako na lang i-flash, ako na lang i-insert. And ako apod ipakita sa inyo ha ang karon nga akong panagway without filter. And mao to siya, so pabutan na ra, guys. So mao to tanan, guys. So thank you so much for watching my video. Until this moment, kung nakaabot ka diri sa ako ang nakaabot ka diri taman sa pagtan-aw ni ining akong video, please i-comment ninyo kay after comment ana ako alang i-shoutout. So kung gusto mo magpa-shoutout, just comment your name in the comment box below, and ako siyang i-hit og like heart, and waiting for the shoutout ng tano. So mawala na, guys. So thank you so much sa pagsuporta o pagtan-aw. Please subscribe my channel aron sa mapustan sa inyong pagtan-aw diri sa akong video, no. So thank you so much. So hope you enjoy. Adios, people. Closed doors, I'm a fool for your love.